Abot yung 30,000, ma'am. Ba na, oy. Ito ang gihimo niya og kuan, kumiker. Padala dia nga kuan ba, ma'am? Sumon. Galit mo tag sumon ani mo man ta nakautang. Ano niya, papirmahan sa namo. Kung pirma-pirma na sir, oy kay basin yang magpreso ka nang Nakapangalan mo si Muha. 40 taon na sir, oy grabe na magkay. Wala lang, basa lang sa ma'am. Kabaluan ng utanga, eh. Utang-utang ta ka nang dagko kayo nya napay bugas pating mahala. Bigos Flower Shop, delivering happiness. Ma'am, maingod to si Marilo Akas, ma'am. Kailan ka ni Sir Victorino Enriquez? Ang napakaiutang? Isugo mo kami niyo, ma'am. Ipapaningil ka, ma'am. Kasi may nangutangan eh. Ikaw or imong anak? Wala ba. Wako kabalo sa kong anak ambot lang. Kaya ikaw magigipanian mo, panian ni Sir, ma'am. Papaningil. Kay murag dako-dako may nabot sa utang. Murag imong anak sa gamit ani. Mami, oy. Ikaw ang gihimo niya og kuan, kumiker. Abot yung 30,000, ma'am. Dako ba na, oy. O gani. Manong gipani mi ni Sir karon diri kay di man ni makontak ko na ang nagkuan, gibutang nga pangalan. Sa naging nga mo ni, ma'am? Wala man ko kabalo sir, oy. Munsa man ni, ma'am? Nga imong pangalan may nakabutang po dito. Tawagan sa nako akong anak, oh. Asa man imong anak, ma'am? Tuwas Dubai. Napangutana na Kabalo mo. anang nangutang ba akong anak, oy. Wala ko sa istorya nako. O gani, ma'am, puro ikaw man yung gidala nga pangalan. Ikaw ang iyang gigarantor dito. Nga kung di siya makontak, ikaw paninglon. Gipadala dia nga kuan ba, ma'am? Murag sumon ani sumon. Galit mo tag sumon ani mo man ta nakautang. Papirmahan sa namo. Hindi sa ko mo pirma, oy. Tawagan sa nako kong anak, oy. Pabasa sa namo nimo. Na may pangalan dito kung isa utang gyud, gigamit lang mong pangalan dire. Gimo kang garantor. So papirmahan sa namo ni, ma'am. Hindi sa ko mo pirma-pirma na sir, oy kay basin yang magpreso ka nang. Di, saan ang sa gipadala na sulat ni Sir? Kitanaw lang sa. Kay di po ni may kuan, ma'am. Na di ko na sir, oy nga saon man na ako 30,000 saon. Saon na sir, oy grabe na magkay. Wala lang, basa lang sa, ma'am. Oo, kabaluan ng utanga, eh. Mao gani, mao ni lisod karon kay di man makontak ang nagkuha na. Mangutang-utang ta ka nang dagko kayo nya napay bugas pating mahala. O amo lang, ma'am, tanaw lang sa ang papel. Gipadala gipato dire. Nagingon na yung anak nimo kung anak man nimo ang nagutang ani. Wala, oy, mangutang anang dakong katindara, oy. Na. Tao may bayad na sir, oy. Mao ni lisod karon, ma'am. Bawang ting napay mga bata eskwela. Utang-utang lugar mi anang perting dakuha ng kantidada, oy. O gani, di po ni ipahatod dire kuha kay di nakapangalan si mo ha. Ang utang mabisig anak nimo. Di man kay istorya man na sila sir kung naay mangutang, muutang. Aba? Oo, nga alang magkatingalan na lang putang ani anta diri kuan. Nya, babi binangutang no. Pag-check lang kay kuha ante ka record, ma'am. Ha? Di record ante kay pakita ni sir. Priso ta ana, oy. Dili mo man preso. Ma'am, madlo man preso kuha kay Mao gani no. tanaw sa no para malimpi yung pangalan. Okay, abri ma'am. Kay ipasa lang namo ni nila sir. Dili lang. Dito din. Abri lang. Ay la dadlog good. Okay na na. Gidami dire. Surprise! Happy birthday! Happy birthday, ma'am! Yan, nakuratan ka? Joke lang to eh. Librang natin ka. Narang yung yutang, ma'am. Oh, 3,000. Joke lang to. Ay, paninood. Wala ba kayo sakit? Wala. Yawan na kita ng utang. 1,000. So, mayong udto og happy 53rd birthday. Magkaila-ila dahil ni ma'am. Ako dahil si MM. Si Abby o si Ading. We are from AM Bigos Flower Shop. So, nami diri karon para yes, Bigos pa yun ni. Yan ni Midri para ilaro ng taka. Yawan man po ng 30,000 sir. Utang ana, oy. Iniguman daw ani ma'am ubanon kag Bigos. Ano man? Joke lang. Magistoryahan na mo itong Enriquez. So, kabalo kag kisay gahatag di mo ani? Isa man. Kisa man paminaw nimo? Kung anak, Anak nimo taga Digos man eh. Naay mong anak sa Digos? Ex daw ni mo ni ma'am. Anak, kisa day. Ha? Simba ko. Ex daw ni mo ni. Kisa may kaila nimo nga naas Digos. wala mo ko kaila diha. Hala na guroy nag-iming-iming nimo.
Ala. Timba. Asa man imong bana ron? Dito, trabaho na. Na adi ay dito. Na di ay. So na siya minsahe ma'am pero usa na ko basahon. Kantahan sa kanamog happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Make a wish and blow your candle ma'am. Yay! Happy birthday! May mensahe na. May message ma'am, anak siya. Una sa tanan, thanks God for another year to my Wonder Woman. Nasayod ka, love kaayo ka. O daghan kaayong salamat sa tanan, sa imuhang mga sakripisyo gikan sa mga gagmay pa mi. Nga imuhang mga anak hangtod na sa imuhang mga apo. Dili man mabayran og salapi. Imuhang pag-amuma. Ilabi na sa ako ang mga anak. Nga imuhag yung gipadako. Nga adunay nabatunan sa kinabuhing Kristohanon. Thanks God that you are my mom. I always pray and wish na kanunay kang hatagan o kabastog sa panglawas sa labaw nga makagagaho. O more birthdays to come. I miss you so much mama ko. I love you, never fail. So gikan sa imong anak nga si Yaslin. Isa man ni si Yaslin, asa man ni napit nasa Dubai. Salamat po ako sa Ginoo sa iya. Mahilig. Ay, tulak. Ako, happy birthday lang. Happy birthday, mama. Kay, sa ko lang nga side, proud kay ko sa pasalamat kay ko sa akong Ginoo tungod kay daghan ka ng kanang makatunong og ugangan nga kanang wala ka ginaturing og kanang wan lang ihadyog turing sa kuha ihadyog kong anak ko kung saan niya gipangga iyang anak nabanan ako mao pud iyang pagpangga sa kuha. Salamat kay kog dako kay siya akong na ugangan og ako lang pag hinaot sa Ginoo batagan pa siya dugang pang katuigan magpuyo siya sa linig nga malipayon ug banamo ko sa nagbuhat ko dani si kang ati Yaya kabalo kay mi nga kuan kanang dako gyud siya pagmahal ni mamalutlot na-appreciate jud namo tanan na-appreciate ni pod ni namo ang kuan effort niya kana lang salamat. Happy birthday ma. Ina, happy birthday lang. Sige na. Ano ni ma'am, anak ko? Di mo ni ma'am? Dili. Abi na kong anak, yapo. Unsay mensahe nimo sa imong mga anak? Labi na kay Ma'am Yaslin nga nasa Dubai. Akong ikuan sa kong anak nga nagpasalamat kong dako sa Ginoo nga nakaanak ko pareha sa iyaha niya butan niya magyunaon niya kuan akong pasalamat sa Ginoo ngayon sa Ginoo nga tagaan siya sa Ginoo kusog tagaan siya sa Ginoo may panglawas dito sa naa siya sa layo so kana ra okay, salamat sa inyo, sad ma'am, sir. Kayo ra ba kayo yung giatuan? Yan din ang juga giilad, no? Okay. Noon, maningil mo 30,000, man taong kong ibayad. Stress pa ka. Nga nag-request man si Ma'am Yaslin nga pasayawon daw mo buhat kaya kabat yung apo. Kasi yung anak. Pang sayaw gina. Sige, picture na lang. Happy birthday! Uso na podron ang mga sorpresa ug sa social media mi patok na makaselebrar bisag na ay pandemya kini mi viral ug daghang nakatawa sa bisan unsa man nga okasyon andam sila nga mo aksyon ang Bigos Flower Shop lang doola serbisyong sulit way sama daghang nakuyawan sa ilang taktika kaysa permero iprang kanila
Pero sa ending kalit kang masorpresa, kay grabe ka bungga ang giandam nila. Sa bisan unsa man nga okasyon, andam sila nga mo aksyon. Ang Bigos Flower Shop lang doola, serbisyong sulit way sama. Daghan na silang napalipay nga mga pamilya. Ang Bigos Flower Shop lang doola,